Gipahigayon ng Christmas Outreach Program ang mga kawani sa nagkalain-laing buhatan sa Talisay City Hall sa nagkalain-laing mga evacuation centers sa Dakbayan. Ano yung report ni Fem Marie Dumabo? Inay sa naandan nga abonda nga mga pagkaon diha sa Christmas party sa mga buhatan sa Talisay City Hall. Karon tuiga, yano lang og gihimong mas makahuluganon. Gipaybaw ni Vice Mayor Choi Aznar nga subay sa tinguhan ni Mayor Samsam Gulyas, mas gipili nila karon ang pagsaulog sa mga Christmas party pinaagi sa pagduaw sa mga evacuation centers. Gitumong kini aron makighiusa og mapaampit ang Pasko sa mga biktima sa Bagyong Tino nga hangtod karon nagpabilin pa sa mga evacuation center ug ang uban napahiluna na sa Tent City. Ang Human Resource Office na ang nag-assign sa matag buhatan kung asa sila nga komunidad mopaambit sa mga grasya. Sa ilang bahin, ang mga kawani ubos sa sangguniang panglungsod mag-Christmas outreach program sa mga biktima sa Bagyong Tino sa Barangay San Isidro karong Sabado, Disyembre 20. Ang giauhag ron no sa atong mayor diri sa syudad sa Talisay ang mga offices na alang sila ilang inato gamay nga tapok-tapok lang sa opisina, so gi-discourage gyud nato ang kanang inato bongga lavish nga parties karon no. Mga ato lang kung unsa may atong ma-share no sa atong mga igsuong Talisay non karon sa Pasko kay karon panahon man gyud sa inato sharing pagkinatagay. So kung unsa may naa nato nga pwede nato ma-share sa atong mga igsuon labi na katugyong na naapektuhan no sa katong mga recent na mga sa bagyo. Samtang gipaybaw usab sa Vice Mayor nga sugod og mahangtod na sa sunod semana, madawat na sa mga kawani sa City Hall ang Christmas bonus. Gipalabang sa konseho sa Dakbayan nitong Disyembre 12 ang supplemental budget. Diin nasukip ang Christmas bonus alang sa mga regular employees, samtang gratuity pay alang sa mga job order employees. Supplemental budget para sa mga bonuses, para sa mga ingon nato kaayuhan para sa atong mga empleyado karong Pasko. Apil ang job order na ba sa? Apil ang job order. Uban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.